Mingabot ko sa punto nga nagmahay ko sa taas, kay nga nung ako pa sa kadagan sa tao. Pero dili gyud ay maayo nga magmahay kaniya, magbasol kaniya, mag-question ka kaniya. Itabangan ako akong kaugalingon nga maulian ko. Salamat ko nga karon okay na ko. Salamat ko sa Ginoo nga nabalik siya nako. Kay murag ning laylo ko gamay. Salamat ko sa kuang duha ka anak ug sa kuang bana nga sa kanunay gadasig. Dili gid ay nato kalimtan nga naay Ginoo nga mamuhat sa tuang kinabuhi. Kay dili ta pwede mag-question sa iyaha. Tapos atong lantawon ang atoang pamilya nga nagdasig pud sila nga maulian ang usa ka tawo nga naay diferensya.